Adi magyapon ni mao. Bi ako'y mukuha bi. Di araw. Wala ka kailan eh. Tara o tara. Oh. Tara, lakaw ta. Sama ni. Sama ni. Mamuha. Ah, bungol ba sa ka? Di mata magkasinabot. Na ako singit munan tuwa kag Toledo. Korima Mix Vlog. Ayo. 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 Ayo paday. Kabuang tawana di man pud kabaw maminaw. Ayo. Hali po kayo sa mga ikag kayo. Pistol, bungol mo guro ng tindiro ha. Papalit ako kamay dabe. Aw, sige. Oh, dara. Matay. Saan ni? Munggos mo lagi ni. Munggos mi. Kamay. Kamay? Kamay ko ba? Kamay. Sa isag ko. Nahurot na noon. Katong pagpatay Diyos. Unsay sago? Kamay ba? Kamay. Aw, katong kalamay. Awa pa ko katong buhol, oy. Amuyati po ning tawhana. Naabot man og buhol. Papalitan lang ko ng kanton be. Kanyon? Way baligya kanyon diri, oy. Ay linti ning tawhana. Naabot siya kanyon eh. Kanton ba? Kanton. No. Aw, kani di ay. Miswang ni. Di man ni para balas kanyon. Unsa na masag ni? Ulo mo yan na. Patakap ni hatag Kung dili ta magmiswa. Kanton ba? Unsa man imong gihatag oy? Litsim mo rin tawhana. Diskape na sa nimong tuyo. Hala, wala pa ko diskape diri kay akong tindira to sa Abalamban. Nangumpra. Abot ang tag-diskape niya. Manam kong pamainit. Papalitan lang kong silka niya be. Wala mo aday. No. Adi magyapon ni mao. Bi ako'y mukuha bi. Di araw. Wala ka kailan eh. Tara o tara. Oh. Tara, lakaw ta. Sama ni. Mamuha. Ah, bungol ba sa ka? Di mata magkasinabot. Na ako singit munan tuwa kag Toledo. Ahak tong mga tawhana. Mga bungol mo tong mga tawhana. Ipagkuha mo tong mga tinda. No. Divan Princess. Talayo mo magbuar ba niya tao niya kangas. Asiko na Nyay nasa tubangan. Yo, what's up mga Turimaw? Shoutout ni Mini Cindy Minutsayog sa imong kauban sa trabaho, Joseph Jan Perino, Almex Video Vlog, Jean Lore, M&G Junalin, Mix Vlog ni Bay, Vanessa Vlog, Dusky Channel, Cebuano Cosinero, Viral Talk TV, Zinet Lovers TV, AEG TV, Francis Tapdasan o sa tanang mga viewers namo sa Aquarius Pago. Shoutout yung tanan ha. Shoutout niyo tanan. Shoutout ko sa akong mga kaliwat Ramon Cano family ug Matijus family. Yo, what's up? Rabanis family. Shoutout sa tanan ng mga viewers sa Binas taga Balamban. Ako si Big Barsinas, Rizada. Winros Mitch Mancano. Huwag ako sa si Lawrence Remedio. Shoutout sa deko ni Alvin Noynay from Kabangahan, Cebu City. Og shoutout ko dito ni Cristiano og ni Andrea. Og shoutout ko sa mga Milan family og Rodrigo family. Og ako rin si Milan Angelo ang Osaka Boy Master. Basta wala pa mo ka-subscribe sa among channel, subscribe na. Ayaw mo click ka. ang notification bell button para update mo sa among mga video. Ayaw maghunong og suporta na mo guys. Kaya di sad may mohonong og halingaw ninyo. Okay, daghang salamat. Bye-bye. Salamat.